kadasig, mabungahong adlaw. Tungod kay Thanksgiving ani nga simbahan, adunay mga grasya nga naa sa tupangan. Sayo kayo ko naabot dinhi sa simbahan kadasig, buyag lang. O ganahan kayo ko magsudoong sa Christmas tree tungod kay murag atong kinabuhi ba usahay nagapasulabi ang suga o positivity sa tuong kinabuhi usahay sab ang kangit-ngit. Sayo pa di ay kay ko naabot din sa simbahan kadasig maong wala pa kayo'y tao. Murag ako pa ata jud dinhi sayo gawas lang sa mga nagdigamo dinhi tungod kay dili man jud kadak-an nga ang uban nga busy tungod kay nag-prepare lagi para mahanay ang maong Thanksgiving ani nga simbahan. Mao day ni ang temporary entrance o diha banda diha magpakaon iguman og simba diha maglinya ang mga tawo. Kanang mga lamisa mo na ibutangan og mga foods o niya. Dayon ang mga tao diha maglinya og napa na siya didto banda sa suok jud kadasig. Mong gitawag nako danhi dapit og temporary entrance tungod kay ang tinuod nga entrance manggod kay kuan pa siya repair. Bitaw oy. Ganahan jud kay ko magsudong aning Christmas tree ay tungod kay mataga pitik-pitik sa mga lights murag atong kinabuhi bitaw nga dili perminti atong kalipay nga nahiagom. Moingon na po niyang uban karon laglom kayo ka og Bisaya. Ipadako day na ako ang tarpaulin kadasig para basin makita ninyo annual Thanksgiving 91st anniversary. Mao na ang mga grasya nga gihalad sa katawhan. No, mapasalamaton kay ta kadasig tungod kay bisan pa man sa mga panghitabo nga atong nahiagom ana gihapon kita buhi og lagsik maong bisan sa jutay nato nga abot sa matag gutlo segundo oras adlaw bulan ug tuig dili nato kalimtan sa hatag sa atong pagpasalamat sa labang magagagahom tungod kay bisan pa man sa tanan sa kadaghang mga tao nga apektado sa tanang trahedya ug mga pagsulay sa kalibutan pabilin kita nga nagpuyo nga malig-on tungod kay nasayod man kita nga ang labang magagagahom nagapuyo sa atong kasingkot. Og tungod na human naman ang simba kadasig, nagpila na ang mga tao aron sa pagpangaon. Daghan kaayong salamat sa pagtanaw ani nga video kadasig. Kung pwede palihog ko sa pag-follow, like, comment, and share. Thank you and God bless.